Dah, wala tawo. Wala tawo. Mga ko bunot. Mga ko bunot kay ang sugnod may na lang. Dah, wala tawo. Wala tawo. Mga ko bunot. Mga ko bunot kay ang sugnod may na lang. Ko butin. Wala pa tawo lagi. Wala ko kay. Oh my goodness. Ito. May na lang yung sugnod ni mga buksa ba kay mga tawo diri bunot rabad sa bunot dira ba ikahatag. Ay magkat mga hugaw naman ito na. Basa naman niya. Ano sakura ni. Hoy! Hoy, nga nang gikawat mo niyo ang bunat. Ha? Kapoy bagtipo na ang kumunot ra ba? Wala man ko nangawat eh. Unsa man din na nasa ko? Gili man ni bunot. Unsa din na? Butang na kapoy ra ba kayo ganang kuan? Titi. Wala tawa ko ng bunot ni mo ba? Dili man ni bunot eh. Unsa din? Wala lagi mga silingan lagi diri mga hangul kay mga bunot. Bunot ra gani okay ron tayong bunot nga ugab. Basta pati ra bang basaa oh. Sama sa kalagom silang nabong. Lago kay inyo na lang ng bunot oh, inyo na lang bunot. Di na ko mangangol na inyong bunot pakaulawan mo ko inyo ko i-mandap tungod anang bunot. Gini ang bunot na batay ko nga tanan. Gani